Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese, Diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanod sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Maayong gabi sa tanan mga tigpaminaw na itong programa ang Lanog sa Kamatuoran. Sa pagsugod nini atong ipasyon na ang pag-ampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata batok sa pandemya sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanin, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipilak ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao, nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong kagaw, nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor, nurses ug kanila nga mga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanila mga pribado nga mga ehensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdam. Nangaliw po usab kami kanila nga mahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria Amen. panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. Santiago Apostol, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo iampo kami. San Pedro Calungsod, Ipangaliya mo kami. Padre Francisco Paliula, Ipangaliya mo kami. kami. Sa ngalan samahan sa Sa Anak Anak sa ug sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Okay mga igsoon, mayong gabi pag-usab akong ihatag sa tong kauban dinhi si Brother Boy Gador alang sa to ang kuano mao'y nagdala ang kurman no atong programa. Unya atong ihatag ni attorney sa iya mga pagtimbaya. Okay, Brad, salamat kayo. Og niya nasab kita nini atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Uban kanato dinhi si Brad Boygador ang atong dugay ng og gimingaw na ta nga makiuban nato dinhi sa atong tulumanon isip usa ka anchorman og na si Brad Nick, si Brad Silbert og si Brother Antoinette Redocto. Brad Tunet, redoktor. Og sa tanan nga nagpadayon karon sa pagsunod nining atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Mga igsoon, ato ning gitinguha nga ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika atong masabtan. So sa dili pa ta mo adto sa mga pangutana, atong sa kining himuon ang pagpasabot
unsa ba na nga mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Human niini ang mga pangutana o mga atake sa ubang pundok sa tinuhuan ato kining tubagon. Unya mga igsoon, nining gabhiuna ang ato karong tema may kalabutan sa sakramento sa pagkapari. Mao ni ang ato karong tabangan pag-ambit ang maong sakramento, ang sakramento sa pagkapari kon the sacrament of the holy orders. Unsa ba gyud ang kining maong sakramento? Matud pa kining maong sakramento nga pinaagi niini ang misyon nga gipiyal ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles magpadayon nga mabansay sa simbahan hangtod sa katapusan nga kapanahunan. Sa ato pa na ato nang mabasa sa Catechism of the Catholic Church number 1536. Nya ngano maning gitawag maning order, holy order. Ang pulong order mga igsoon sa kakaraanan nga panahon sa pagsabot sa karaan nga inunta lang sa Roma, nag-designate ni, naghulagway ni sa usa ka gitawag o usa ka grupo o lawas, established body nga kanang gitawag na to governing body. Pero ngano man nga gitawag mo sa nig holy, gitawag nig holy tungod kay pinaagi niini ang gasa, gigahatag ang gasa sa Espiritu Santo nga maoy makahimo sa pagbansay diha sa sagrado nga gahom or sacred power or sacra potestas nga kini mahimo lamang gikan kang Kristo og sa iyang simbahan. Og adunay tulo ka gitawag established body sa simbahan. Ang una mao ang gitawag nato order episcoporum sa ato ba sa obispo, mga obispo. Naapoy ordo presbyterum sa mga pakaparian, presbyters, o sa ordo diaconorum sa mga diakono. So, mao ni mga igsoon, ang tulo ka gitawag nato order o established bodies sa simbahang Katoliko. Unsa ba ang paagi nga ang maong usa ka tawo o usa ka tawo nga ordinahan mahimo siya nga mahiusa diha sa maong gitawag natong governing body. Mga igsoon, pinaagi na sa gitawag natong ordination. It is diha sa ordinasyon mahimo pinaagi sa leing habahan sa obispo uban sa consecratory nga pagampo nga maunay gitawag natong visible sign sa ordinasyon. O sugod pa bisan sa daang tugon mga igsoon, aduna na kita niining pagtawag og pari sa Ginoo. Na ato nang gibabasa sa Isaias kapitulo 61, bersikulo 6 mga igsoon. Ginaingon nga pagatawgon kamo nga mga pari sa Ginoo. Pero dinhi sa daang tugon mga igsoon, mao ni ang mga pari sa daan nga tugon in the Old Testament. Dili pa ni ang atong mga pari sa bag-ong tugon. Kunya sa Exodo sa mga igsoon, Exodo kapitulo 29, bersikulo 1 ngadto sa 9 giingon, ang konsagrasyon nga ri kanako diha sa pagkapari og mamaako silang mga pari sa tunhayng kaalagaran nga matinuhuanon. Exodo kapitulo 29, 1 ngadto sa 5.
O sa bagong tugon usab mga igsoon, ang atong Ginoong Kristo sawa pa siya mausaka sa langit, nagsugo siya. Nagsugo siya nga ang iyang mga apostolis, ang iyang mga pari, diha sa pagpamunyag o paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran. So, maapod na nga sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 22, ngadto 23, ipadala ni Kristo ang iyang mga apostolis, ang iyang mga pari, aron sa pagpasaylo sa mga sala sa mga tao. O diha usab sa pag-orden nining maong mga o pag-orden og pari. Giingon nga naa sa Buhat Kapitulo 6, versikulo 6 ngadto sa 7, giingon nga mitapion sa ang mga apostolis sa ilang mga kamot uban sa pag-ampo ug daghan ang mga pari nga midawat sa pagtuo o misugot sa pagtuo. Nga pinaagi sa ordination, mahimo o mahimong ang usa ka tawo nga giordinahan may sakop sa maong lawas o governing body. Napo na sa 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 14, mga igsoon. Busa, ang atong mga kaparian, pinudlo sa Diyos o representante sa Diyos dinhi sa kalibutan. Mao na nga sila, ang atong mga kaparian, mga kabispuhan, apil na, labi na sa taas nga ang-ang kon sa atong simbahan angay gyud sa pagtahod. Matud pa ilabi na nyadtong nagbudlay sa pagwali og sa mga pagtulungan sa atong Ginoong Kristo. Nana sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 17. Og sa tradisyon sa simbahan, ang mga pari sa Dios naghulagway kini o ila kini nga mga mga sumusunod sa laray ni Melkisedek tungod sa iyang talagsaon nga pag-antos sa cross nga naghupot kita ingon nga labang pari, santos og inosente og walay buling sa sala. Hebrehanon Kapitulo 7, versikulo 26. So mao ni mga igsoon nga ang atong mga kaparian, balikon ko, naagyod o gikinahanglan nga ato usad nga ihatag ang pagtahod. Kay sa atang gingon, sila usab ang ilang ordinasyon nga gikan sa Dios. Kay ang simbahan, iyan ni Kristo, iyang gitagaan sa maong order sa pagtudlo og mga sumusunod. Og sa Tito Kapitulo 1, versikulo 5, si Tito usa ka disipulo ni San Pablo, mingon si San Pablo ngadto kang Tito, gibilin ko ikaw diha sa Krita alang sa paghulip sa mga kakulangon og sa pagtudlo og mga pari sa matag lungsod. Tito Kapitulo 1, versikulo 5. Og si San Pablo og si San Pedro, may patinaw sila nga sila usab mga pari. Si San Pablo, mingon siya nga siya nag-alagad, ingon nga pari aron sa pagwali sa maayong balita. Roma Kapitulo 15, versikulo
16. Si San Pedro sad, may padayag sad, mingon siya, busa sa mga pari nga diha kaninyo, nga muyo ako, nga kaubang mga pari, nga og saksi sa mga kasakitan ni Kristo. Nana sa 1 Pedro, Kapitulo 5, versikulo 1. Kung unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 5, versikulo 1. So, mo na mga igsoon, nga ang orden sa pagkapari o tanan nga mga sakramento sa simbahan naa pinasikad gyud sa balaang kasulatan. Hinuon, doon ay mga pangutana nga angay sa nato pag tubagon. Naa pananglitan gigamit sa atong mga igsoon nga mga dili Katoliko nga sa San Mateo 23:9 nga gingon, ayaw kamo pagtawag og amahan kay aduna lamay usa ka amahan nga atua sa langit. Siguro ato na ning tabangan sa pag-ambit diha sa pagtubag niining maong pangutana. Moingon sila, pinaagi ko no sa San Mateo Kapitulo 23, versikulo 9, ato ko nung gisupak ang kabubuton ni Kristo sa pag-ingon ni Kristo, ayaw kamo pagtawag og amahan. Kay adut dinhi sa kalibutan, kay doon na lamang kamoy usa kamahan didto sa langit. Nganong mutawag matag Father, mutawag matag Santo Papa, Padre, sa atong mga kaparian, nga si Kristo mismo. Mingon man ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa kalibutan, kay aduna lang kamoy usa ka amahan nga tuwa sa langit. Brad, may siguro atong tabangan na pag hatag og mga katinawan nining maong pagsaway o pag-atake sa ubang pundok sa tinuhuan. So, mayong gabi kaninyong tanan, no? Kini si Brad Boy Gador. Pamang ko ka pangatahoran kanina, God. Parihata, Brad. Mga Indiretso lang ta. ang ato-ato nga mga pagpasalamat ay tamo padayon, no? Atong pagpasalamat kanunay nagapadayon ngadto sa pinalangga natong obispo si Monsignor Kair Mare. Anya sa tanang mga kaparian nga padayon nga nagsuporta ni atong programa, mao gyud hinungdan nga ngano kaning atong programa nagpabilin hangtod sa pagkakaron, no? Mga pagbati pud nato og pagpanghinaot nga unta ang atong mga listener karon, konting ingat kumbaga sa Tagalog. O ginagmayay po sa Binisaya, amping-amping lang kanunay kay naaman ta sa krisis karon nga mga kapanahonan, no? So salamat kayo, Pader, salamat Monsignor. Nining programa nga hangtod karon nagpadayon aron pagsabwag sa pagtulon-an nga iya sa pagtulon-ang Katoliko. Unsa tong teksto gihatag, Brad? San Mateo 23 Versikulo 9. versikulo 9. So mga igsoon ko, ang San Mateo 23 versikulo 9 nag-ingon dito nga kung sugdan nato para masabtan nato pag-ayo, no? Ani, sugdan nato. Sa 7, gusto silang yukbuan og tahoron dito sa mga merkado og nga mga tao nga motawagan nila magtutudlo. Unang punto nga gusto silang tawag og magtutudlo, ayaw kamo paghingalag magtutudlo kay kamong tanang managsuon man ug usara inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. So natay qualification mga igsoon ko kung atong sabto, no? Sa San Mateo 26 ay San Mateo 6, no, ngadto sa 10 ning ingon ng Ginoo Jesucristo. Kung magampo gani kamo, inanian ninyo pagampo. Kana bang ato bang Our Father ba? Our Father who art in heaven, holy be your name. So, amahan namo nga naa ka sa langit,
Pagdaigo ng imong ngalan, ikaw ang etc. ganon. Kabisado naman na nato mga igsoon, ano. So naay kwalifikasyon, no? Sa pagingon sa Ginoo nga tong Hesukristo nga ayaw kamo pagtawag og amahan ining kalibutan na kay usara ang amahan nga ato sa langit, he is referring to someone or something nga gustong tawgon nga amahan kapantay sa atong amahan nga ato sa langit. Referring to the Father. Sabto na to, usbo na ko mga igsoon, ha? Inani lang ang pagsabot. Pag-ingon sa atong Ginoong Hesukristo, nga ayaw mo pagtawag og amahan niining bisag si Apolinario Mabini ba o bisag kinsa bang amahana, if you are referring someone which is kaparihas, equivalent to the Father in heaven, so you should not. Hindi ka talaga dapat tumawag ng ganon. Pag ingon sa Ginoo, usa ba inyong amahan nga tuwa sa langit? So unsa man tong amahana? Kadtong amahana mauto ang Dios, mauto ang naghimo sa tibuok kalibutan. Sa tanan dili lang tibuok kalibutan. So kung nag-assume ka sa imong kaugalingon nga ikaw something ingon ana kaniya, you should not. Hindi ka. Pero kung atong sabton mga igsuon ko, dili lang ta magyanabag ba pagsabot. Sa pagsugod pa lang sa Ginoong Hesukristo, dili sad ka magtawag og magtutudlo. So kana lang inyong mga anak sa eskwelahan, inigabot sa eskwelahan, dili na ninyo patawagon og teacher sa inyohang sa ilahang mga magtutudlo kay kanang magtutudlo nila teacher man. Kung sabto na to ang kinatibuk-an ba? Ang kinatibuk-an yun sa sulod sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga dili ka magtawag. So unsa may buot ipasabot mga igsuon ko? Wala na nagpasabot, ang ilang pagsabot mauyabag nga pagsabot, na? Kay kung tawgon nimo ang imong amahan karon, imong tatay, di ingnon po nimo brother. Pero ang pagtawag nimo sa imong tatay, nagtawag man ka isip imuhang biological parents. Unsa man nimo itawag nimo sa imong tatay, alang-alang pare. Or Brad. Brad, gana inana. So mo na, no? Usbo na ko, hasabto na to pag-ayo ba? Pag-ingon ni Kristo nga usa ra ang inyong amahan nga tuwa sa langit, ikaw nga nagpatawag og amahan, nagpakapareho ka ngadto sa amahan sa langit. Pero wa gina magpasabot Brad nga di kita Nga patawgon. dili kita patawgon og amahan. Amahan dinhi sa kalibutan. Okay. So Mao. dili na absoluto. Yes. Oo. Dili na absoluto. Kay kining mga tawana sa pagsugod lang o pagbasa, puro man ni sila mga hambugiro god galot gustong tagon. So ang girefer ani ni Ginoong Hesukristo nga mura na pud sila kuan ba? Mura na pud sila the Father in heaven. Ayaw ko ingna mga igsuon ko kanang tinud-anay ba? Kanang tinud-anay nga study gid ba? Tinud-anay nga pagsabot. Wala na kahibalo si Kristo sa pag-ingon niya nga, usa may inyong amahan dito sa langit? Ang amahan ra dito. Basta ayaw mo pagtawag. Wa ka siya nakahibalo ug unsay buot niyang ipasabot kung unsang klasihang pagkaaman kining mga tawanan nga gusto sila nga tahoron, alagaran ug tagdon sa ingon. Sinana. Karon kung untol kayo ang imong pagsabot, masayop gyud ka. Iyan anay mga igsoon ko. Naa sa 1 Korinto verse 4. Nag-ingon din sugda nato sa 15. Kay bisan pa kung duna kamoy usak na 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus nahimo kuno siya alang-alag usbo nato puning giingon ni kining Pablo. Pablo. Alang-alang nato usbo niingon mo siya nahimo ako nga inyong amahan pinagi sa akong pagdala sa maayong balita ngadha kaninyo. So nahimo siyang amahan dina sa pagpanudlo sa mga pagtulunan nga iya kang Kristo. Atong ipadayon mga igsuon ko para masabtan nato pag-ayo ha. Busa naghangyo ako nga sundo ninyo ang akong panig-ingnan.
sundon kuno ang iyang panig-ingnan. Kung si Pablo nahimong amahan sa pagtuo, susundon ang iyang panig-ingnan. Sa mayang giyon. Kay alang kaninyo, 17, niining tuyo, gipaana ko kaninyo si Timoteo, siya ang akong pinangga og buutang anak. O, amahan siya. Nya anak po niya si Timoteo. Nya ato ni Supakon. Unsa naman inoon ng lesson. So ang atong masabtan na brad nga dili gyud absoluto nga di kita patawgo ni Kristo gumahan dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang gipasabot ay sa atong Ginoong Kristo nga ug musugod pa ta sa di pa mabot ang 9 sa gisayt nila nga San Mateo 23:9 nga doon na siya gipasabot nga kining mga Pariseo ug mga eskriba nga nag-ila silang kaugalingon og mga magtutudlo tungod ni sa ilang pagkatag-as og garbo. Pagka mapatason, mapagarbuhon nga nakaingon ini si ang atong Ginoong Kristo nga kung kini klase nga magtutudlo di na gyud nato tawgo ni og father o amahan. Pero dili kini absoluto nga di ta mo tawag og amahan sa atong mga ginikanan. Sakto na ang gisayd brad na sa 1 Corinto 4:15 nga si San Pablo may angkon siya nga siya amahan diha sa maayong balita. Ang ato sang mga kaparian nintawag ta og amahan, nintawag ta father tungod kay sila amahan diha sa maayong balita. So kung litra por litraho nila pagsabot nga di kita patawgon ligi amahan o sumala sa imo nang giingon unsa ba atong itawag dai sa atong biological father? Mutawag dai tag lagi Brad o part. Mismo siya ang atong Ginoong Kristo naa sa San Mateo kapitulo 19 bersikulo 19. Siya mihatag nining usa ka balaod o balaod na magini kay usa man ni sa napulo ka sugo nga mingon siya tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan. Mateo 19:19. Unya di ta patawag og amahan kay lagi lain na lang sumala man mga igsoon kamo sa laing pundok sa tinuhuan ayo ko igna nga ang inyong mga anak nagtawag lang ninyo Brad o part o unsa pa nang itawag nimo diha sa imong mga anak na siguro ko nga og dili papa daddy tatay o guban pa nga pagtawag sa amahan. Okay Brad pasig napay. Okay, ang usa nila sa mga punto din Brad nga gihisgotan katong gihatag nimo sa Roma 15 bersikulo 6 nga nag-ingon nga 16 nga nag-ingon nga ato lang basahon mga igsoon ko ano inani man gud nilang giingon ko sa akong pagkasalugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudyo nag-alagad ako ingon nga pare. The word ingon ra ko no. So dili gid siya pare kay ingon man. So mga igsoon ko ato ning tagaan og kining parallel nga teksto para magka sinabtanay ito ba. Naa sa Hebreo bersikulo 8 3 og ngadto si 4 ang giingon din itong basahon lang mga igsoon ko para magklaro kayo no. Hebreo chapter 8 verse 4 ang ingon din Hebreo chapter 8 verse 4 kung dinhi pa siya sa yuta dili gyud siya mahimong pari tungod kay sukad pa kaniadto may mga pari na dinhi nga naghalad pinasikat sa kasuguan. Sa 3 nag-alagad siya isip o ingon nga pangulong pari dito sa labing balaan gyud nga lugar. Sa ato pa ang Kristo kuno nag-alagad gyud ingon nga pangulong pari. Sa ato pa kay ning ingon man din sa Hebreo 4 3 ngadto sa 4 nga nag-alagad ingon nga pangulong pare kumo kay na word nga ingon ang Kristo dili na sa gyud pare kay ingon nga pangulong pare.
So sayop na may mga konsepto mga igsuon ko nga medyo sayop ang ilang paghatag pag-ingon. Pag maingon dai ko nga ingon nga kana si Monsignor Manggiran amo man gyud ang obispo. Ingon nga among obispo amo ginang tahuron. Ha? Ug maingon dai ko ingon nga ang among pinalangkang obispo mauman si Monsignor Bishop Bear Bishop Severo Hermar. Kairmare. Bot bang ipasabot ko mo kay niingon ko nga ingon nga siya mangyud ang among halang doon nga obispo. Bot bang ipasabot dili gina siya tinuod nga obispo kay naiingon. Ang pagkawalwala po kayo ninyo ay. So mo na Brad nga kanang mga ginagmay nga pulong ila pa ginang daginoton para lang gyud kuno makakita sila og lungag nga diin ilang magamit nila aron sa paghilo sa mga Katoliko nga wa lagi po basa-basa wa gani pagtuon sa iyang kaugalingong tinuhuan. So ni ata dinhi aron atong ipasabot ni. Ang lain nilang pangutana Brad kanina pong kana lagi ko nung naa sa 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1 ba na, ngadto sa 3, nga ang naigo ko nun ini, o ang nanggitumong ko no, ni San Pablo, ngadto sa iyang sulat kang Timoteo, nga nagtudlo ko no, nga sa dili pagpangasawa, o dili pagkaon og karne. So, ang Iglesia Katolika daw kuno ni, mao kuno ni pagtulunan sa mga yawa. So ang Iglesia Katolika nagtudlo og pagtulunan sa mga yawa nga mao ang dili pagpangasawa og ang dili pagkaon og karne. So ato ning sabay atong ikatubag nini mga igsoon. Unsa may mga una-una diha Nicolay ganina ra man gyud kadihang nagtanaw-tanaw diha murag Lagi, kanang ato ikatubag ani nga di kuan gyud lahi gyud ang ipasabtan ani no kaning teksto nga gihatag ni attorney. Lahi ang ipasabtan ani sumala sa history mao ni ang mga Gnostics no. Kay kung ato gyung ilabay ni nga isyu ngadto sa atong mga kaparian, adi gini ma-apply kay mismo gani si San Pablo maigo gyud pud sa ani no og mao gani atong kanon ani kay si San Pablo mismo dili siya minyo no nasa 1 Corinto kapitulo 7 bersikulo 32 taman sa 38 nga iya ganing gitudlo nga mahisama unta mo sama nako nga nagpabili nga dili minyo. O mo na nga kung ingana inyong unahuna na si San Pablo iya sayawa no pero dili man gani ingon nga gipasabtan lahi man gyud. dili ang ilagong katarungan na Brad Nicolay god nga ganang kuan kanang pare gyud kuno nga dili minyo kay minyo lagi kuno si kuan San Pedro na amo na sa Mateo 8:14. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro og dito nakita niya ang ugangang babae ni Pedro. Nakita mo naman si Pedro na may ugangan. Na unya kanang inyong papa minyo man na kana may ugangan. So mo nay usa sa mga kining mga ginagmay kinahanglan nga nagpahipi man ning ato ang mga naalikod basig na kaambit ning mga ipaambit din ha. Ato yatag sa itong mga kawan mo dili kay aron kuan pa. Okay, mga igsunon, mayong gabi nya ang kauban nato karon sila pa na punos kaalam og hibalo kay siya abogado Attorney Mike Abbas yang atong angkorman karon ang tingog sa matuod nga iglesia Brad Boy Gador aniya usab kayo ay kalimtin ng gapuhon bro gapuhon aniya usab ang atong batanong alagad dili tinuod Nicolay na Lucenios gapuhon ra atong alagad batanong alagad Nicolay Lucenios niya ang sila pa si Brad Silbert Beritas Dunyano Yano Aktibo Mantigo mo ni karon ato hang sila pa na puno gitaron sa mga puno gitaron diri sa kanang tanang mga kasikas kasikas mga kaigsuonan kung atong gi kuan timaron kanang pagkatawag og amhan ang tinuod gid ana nga motawag tag amhan kay oras langit kinsa may nakasubay ni ani ron katong mga laing pundok katong mga pastor nga naman na sila mga anak nga mo'y nanunod ron sa ilang mga pundok tanawan ng Iglesia ng Kristo
gisunod ni Iranyo hangtod karon ni Eduardo. Tanawa ng piling nasod. Si kani Paulino Ugapay, si Danilo nasab karon. Tanawa ng si katong tuang mga pundok pagyod nga si katong Tomas Junio, si Charlie na po karon. Sila mo tinuod nga mahan diri sa kalibutan, tawhanon ra kay na mga igsunan. Pero itong basahon diri sa 1 Corinto City 32 ngadto sa 34, sila ha mo ni ila ang baruganan kay sila man ni karon naigo man ning teksto ha. Buot ka nga mahilikay kamo sa kabalaka, ang lalaki nga dili minyo magtagad sa mga buhat sa Ginoo, kay maningkamot man sila pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Muna man kay sa 34. Palangga god. Busa mabahin ang iyang hulahuna. Ang babayi nga dili minyo usa ka ulay magtagad sa mga buhat sa Ginoo, kay buot siyang mag-alagad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babayi nga minyo nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha kapulikig pagwapa. Magtinguha man siya sa pagpahimuot sa iyang bana mo ni sa si Adventist Helen G. White. Helen G. White mo ni. Taga siya Brad. Bisag gitagaan na og kining 5,000 kay unsa to ngalan Brad atong gipangatay nga 5,000. Pasta lang sukua kayo. Kay imbis ipalit og bugas, gipablandi mas buhok ni nananig. Kapulikigod. Suko kay Duterte. Iyo dahil Duterte nga imbis ipalit og bugas. Ay, gipakulor manuos buhok. Na insakto ginaay mo giingon, Brad. Pero dili sa 1 Corinto God City atong ipalahaw sa 38 Brad, kay mo gini ang naghatag yun nato kanani ang kagawasan ba, kay ang kamatuoran mo piling kawas kanato. Sa 38 sa 1 Corinto City 38, busa ang tawo nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo. Apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Mas maayo. Mo lang atong mga kaparian karon, mo gid sila yung nagbuhat og mas maayo pa. Kaning mga atong mga punto karon mga pastor, mga mo ni mga bakakon nga nagbuhat og maayo. Pero mas maayo man. Na may mas Pedro San Pablo mas maayo ninyo. Yes, alang likayan nimo ning tekstuhan eh. Mahimo ang pagminyo matud pa maayo. Maayo. Pero ang atong mga kaparian wala magminyo mas sa giingon. Kanaraman word nga mas. Sila naas maayo, pero kita niata sa mas maayo. Okay, maro tayo ikatampo. Okay, i-clarify lang nako gamay mga igsoon no atong i-repaso gamay no. Namang ko reason ko. Sa atong basahon ning San Mateo 19, sugod ta sa 10. Chapter 19 verse 10 no, nag-ingon dinhi. Ang yang tinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana og mag-asawa kay naa mo mga panagbulagod, naa may mga habot nga na may mga panagbingkil sa mag-asawa ana no. Insya, kung mao kini mahitabo tali sa bana og asawa, may pagdili na lang magminyo. Oh, ingon anas Pedro. Karon ang tubag ni Jesus may atong i-digest. Now na to kung ngano unsa hinungdan kay ang Kristo mo gid may nanudlo ani. So niingon ang Ginoong Hesus. Si Jesus mitubag. Kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kundi alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. May mga nagkalain-laing katarungan nganon nga dili sila makaminyo. Ang ubang tao may dili gyud makaminyo kay natawo nga kapon ng daan. Nga unya ikaw kung kapon ka sterile ka. Ha, wala na kay gana unya magigminyo ka. Awa pa yung sa kasimana buwag na ka. Mga di gyud ka magminyo. Kay dili man gyud ka makaminyo. So manay gayon. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang tao. May dili gyud makaminyo kay natawo ng kapon ng daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Oh. So ato na ning gi-explicar din nga gining gikapnan kol kaniadto sa una sa panahon nga ikaw mo'y ma-assign, pulo mo kabuok gwardiya sa asawa ni Solomon. Unya ang asawa ni Solomon kay uskalibo man kapin. Unya 40 mo kabuok dito. Unya di man to madala di maganap bago to bisa pagkadaadlaw usa duha ka buok. Di to maganap kay uskalibo man tong wa pay labot sa puyo-puyo. Di pagwardyahan ni Solomon karon. Dili ka porbidang gwapuha ka nimo, macho ka dito. Unya wa ka kapni.
Di matintalo niya tong asawa ni Solomon, mga asawa ni Solomon. Maong kining mga gwardiya kaniadto sa this is not a joke. Tinuod gini nga nakitabo. Nga kanang mga gwardiya sa mga reyna sa una gipangkap na. Para sigurado ba? So mo na gi-explicar ni Jesucristo dinhi nga gipangkapnan sila. Nakatong mga gwardiya to, kuya tunto nimo makigpatay gito, gikapo naman to. Di naman to munguyab. Di naman to magminyo. O nya to ipadayon mga igsuon ko para atong musabtan. Gikapnan man sila sa mga tao. Ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan niining akong gitudlo. Puntata karon ngadto nga Pedro kay minyo magunos Pedro. Unsa may giingon ni Pedro? Ingos Pedro ni atong basahon. Ingos Pedro. Unya miingon si Pedro sa Ginoo. Among gibiyaan ang tanan, misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot ani? At kita nimo na. Gibiyaan ni Pedro iyang pamilya. Gibiyaan niya ang asawa kay ni serve na siya kay na katugos Pedro wala pa man to siya devotion God, wala pa man to siya kada gitawag ra man to diretso ni Kristo. Pero kung mao mangani na nga mag-asawa ra pug kada imo ra pong biyaan, mo na ingong wa pa siguro basig mga lunya o nya to imong asawa kay imo ra man gibiyaan. So mao ni hinungdan nga ning ingon si kining San Pablo nga katong kung makigminyo kag di ka kagwanta gilok gyud kay na ala pagminyo ay man na. Pero kung ikaw dili ka magminyo tungod sa kaharian sa Dios, mas maayo na. Anya mao sad ni giingon sa Ginoong Jesucristo. Nga kadto lamang makahimo niini pahimo maom lang atong mga pare ang debosyon gyud nila ang ilahag yung tumong og tuyo nga dili ko magminyo tungod sa gingharian sa Dios. So dili na tinuod Brad nga ang simbahang Katoliko nagsugo nga dili gyud magminyo. Kay gani kanailang giingon nga kita kuno ang simbahan kuno nagdili sa pagminyo sa atong mga pare. Una sa tanan ang kaminyoon usa ni ka sakramento. Yes. O siguro gani ang ubang mga pastor o ka ministro sa ubang tinuhuan sa Katoliko pa na gikasal gali siguro nagpare. Yes. Unya nganong mingo man na nagdili ang Iglesia Katolika sa pagminyo nga wa man na ang pagminyo usa ka sakramento. Og kanang ilang giingon nga dili pagminyo sa pare wa sad nay balaod nga nagdili. Usa lang ni ka disciplinary policy sa simbahan alang niadtong mag-aalagad sa pulong sa Ginoo o sa ebanghelyo. Kay na may daghan sa atong mga pare nga kung gusto na sila magminyo, migawas o naminyo gyud sila. So di gihapon kanang atong mga pare ang maong gipasabot ni San Pablo. Og ang mauligi, matod pa ni Brad Nick nagpasabot ni sa atong sumala sa kasaysayan sa kalibutan, World History by O'Brien o sa Church History by John Locke nga kini nagpasabot ni sa mga Gnosticos kadtong mga grupo o mga irihis mga Katoliko ni sa una, mga Kristiyanos o ya nagtudlo na og lain nga pundok. So dili ang atong simbahan ang gipasabot ani ni San Pablo. Kaya lagi siya mismo miangkon nga sama kanako mas maayo kamo nga dili magminyo. Brad Silbert, ako lang po na ang gamay ayan ako ihatag ni man ha. Kanya mga igsoon, inani man guni mga igsoon, wala sila gisabot katong mga agnostikos. Tsak to ingon ni Brad Mike no. Anya dili man guni buot ipasabot din ni sa 1 Timoteo 4:1 ngadto sa 4 nga dili kami minyo kun dili kanang pakikipag-sex bawal na sa kanila. Mao na reason nga makigminyo ka kanang makipagdulog ka ba? Maka naamoy kanang sa ngalan tawag ani pagkalsura po kay ani palibasay. Paghihilawas. Kana mo nay gidili. Karon kung naa pa ning mga grupuha karon wala na ni. Ano di man sila managhan. Saon yung pudaghan di man sila mangliwat. Brad Silbert. Okay, sa atong matikdan diha Brad Boy og mga kauban ako tanan dire. Duha na ka klase yung gitumbok sa Biblia nga dili pagminyo. Usa nang pagtulunan sa yawa nga nagdili sa pagpangasawa.
ang kalainan anang gitudlo ni Jesus Christ lahi kayo. Kay ang gitudlo ni Jesus Christ mahitungod sa pagdili sa pagminyo por disiplina man, no? Por disiplina nga gi-explain ni San Pablo nga kung minyo gud ka mabahin man imong una-una. Okay, mo nang niingon si Jesus Christ sa Matthew 19:12 nga ang dili magminyo tungod sa gingharian sa langit maayo na for disciplinary purpose. Ang pagtulunan sa yawa sa akong nasabtan kadtong gitudlo sa mga Gnostics, doktrina gito nga gadili sa pagminyo tungod kay daotan ang kaminyoon. Yes, So mo na pagtulunan sa yawa. Pero ang sa atua sa Katoliko, dili nato paminyo natong pare for kuan man, disciplinary reason man para makaalagad siya pag-ayo sa simbahan. So dili gani Brad, sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 4, nakita ni San Juan dito sa langit ang mga santos o mga balaan nga wala matod pa, wala mabulingi sa mga babae. yes. Mao na ang giingon sa kaning giingon nila og 144,000 nya giangkon sa atong mga igsoon nga masaksi ni Jehova nga sila kuno na ang pangutana giingon man ni nga kining maong 144,000 wala mabulingi Yes. sa mga babae. Naa ba sila yung mga pastor nga dili minyo, puro man na minyo. So mao na mga igsoon nga mao na ang giingon sa mga Gnosticos nga dili ginadili ang pagminyo iya sa yawa. Sakto tong imong giingon Brad nga. Then mo sumpay ko attorney og Brad Boy katong mahitungod ni Pedro nga minyo kay naka-argue ko og dili Katoliko nga gigamit na nga tudling Brad Boy nga kanang inyong giingon sa CFD nga gibiyaan dili na siya point diha. Basta kay minyo. O kanang inyong pop dili man gud minyo kay gibawalan man. So nitubag ko ingon ko nga ato sang tanaw ni ang istorya gyud. Nga kana gong pagdili sa pagminyo nga celibacy kanang sa atua panahon during that time sa 1st century wala pa na gihimong kanang gitawag nga tog rule. Ang panahon sa mga apostoles sa 1st century kanang celibacy optional. But pasabot nga pwede ka minyo, pwede po dili. So, gani sa atong nahibawan sa pagduki-duki na to sa list of popes, mga adunay mga 27 to 28 popes ang minyo. Usa na si Pedro. Oh. Kaya nga naman, kanang disciplinary law nga gani sa dili man yun na universal rule gani sa akong nasabtan attorney kay sa Latin right ra man na, so Western. Kay sa Eastern Catholic, alaw man ang ilang mga priest minyo dito. Yes, katong mga mga Orthodox. So, mauna nga, kana nga balaod, murag sa na Council of Elvira, if I'm not wrong, na limot lang ko sa exact yun nga. Kanang disciplinary law nga, gi-require ang mga pari nga mag-single, awahin na. Unya, umuingon sila nga, naabade gahom ang mga pari maghimuan nga rule na katong binding and loosing. Yes. Diba, attorney? Yes. So, the church can make ecclesiastical laws, disciplinary laws. Unya, kanang disciplinary laws, kay disiplina raman na, pwedeng wag tangon, pwede po ipadayon. Pero para nako kay naampoy ubang mga pari god sa mga council attorney nga murag gusto nilang walaon na nga disciplinary rule. Pero para nako murag dili siya ingon nga ideal. Nano man kay teaching ko na ni Jesus Christ about discipline nga og si San Pablo nag-ingon nga kung dili mo alagad gas Ginoo nga dili minyo mas maayo. So kung naghimo og rule ang simbahan, disiplina nga dili pa minyo ng pare, so nakahimo kay mas maayo. So ang gihimo nga disciplinary rule sa mga pare ron mas maayo. Di ba? O mo nang murag mo backward ta attorney kung kuha na to. Unya Brad Gilbert no. Kuan kanang idugang na lang po siguro Brad Gilbert kay kinira man pagkadili minyo gud atong nahisgutan na ning 1 Timoteo 4:1-4. Kana pong gidili ko no pagkaog karne Brad Gilbert. Murag kauban ra gyapon na ato attorney no katong Yes, sa mga Gnostics gihapon. Naay kuan da sa ato kanang Merkulis sa Badlis o sa Biyernes Santo dunay gitawag nato og puasa o abstinensya. Pero ang purpose niya na nga mag-abstinensya ta nining maong mga adlaw tungod aron ato ibayaw ang atong espirituhanon nga parte sa atong kinabuhi labi na nining panahon sa Semana Santa.
this a preparation na siya. Og mao na siya nga atong ipatigbabaw ang atong spiritual nga life. Yes. Mao na nga nagdili ang simbahan sa pagkaon og karne, niadto ra pud nga dunay masisakop sa qualification. Kato pa aton ni kanang pagdili sa pagkaon og karne nga pagtulunan sa yawa. Parehas ra po na sa kanang dili pagminyo nga ang sayawa kadtong nag-isip nga daotan ang kaminyoon mo nang gidid-an. Yes, well. Pero ang silibas ibot pasabot aron makaalagad ka sa Ginoo dili na pagtulunan sa yawa. Kana pong pagdili sa pagkaog karne kung ang rason puasa dili na pagtulunan sa yawa. Yes. Pero kung ang rason nga kay daotan ng pagkaon ana kinsa may gatudlo ron nga daotan ng pagkaon ana. Ay Murag daghan mga sa na balista. mga exo. Inani siguro ni Brad Silbert, no? Usar man gud na kanang gidili ang pagkighilawas o gidili ang pagminyo ug ang pagkaon og karne. May untag sa 1 Timoteo 4:1 ngadto sa 4 nag-ingon dito nga gidili usahay nila ang pagkaon og karne. Kaya kita usahay raman kada Biyernes Santo raman o kada raman Kwaresma. O giingon dito nga iyahan ni sayawa tungod kay usahay gidili man nila ang pagkaon og ang giingon diri gidili magyud kaon karne. Sa ato pa kuan sila mga vegetarian. So wag kita masakop na na Brad. Masakop ana. Kay sayop man lang ikaw mismo kusugay ka mo kaog karne. Sungkom ka og baboy. Attorney, wa jud ko kalimot nga ikaw gitong nag-discuss ani nga nakasabot ka iko nga ang pagtulunan sa yawa katulad na mga Gnostics nga daghan silang giinbento nga teaching ba nga wala gitulo sa Christianity. Usa na kay daotan man kuno ang unsa kay ito explanation ana attorney nganong nakaingon ang mga Gnostics nga daotan ang pagkaog karne? Yes, sir. Katong murag maghiyo. Kay there are two alang nila do na kuno duha ka Dios. Dios alang nga sa mga daotan og napoy Dios na napoy Dios alang kuno sa maayo. One for the devil, ang usa for the good. So kanang pagdili kuno pagkaon mao na ang kuan kuno na sa balaod nga gidili lagi sa iyang nga iya sa yawa nga pagtulunan. Mo ni kay panahon man ni San Pablo. Pagsulat ni San Pablo mo na iyang gitumong sa netong panahon na kini mga Gnostics. So dili na nagpasabot nga Iglesia Katolika ang gipasabot. Kaya in the first place, wa ta magdili gyud pagminyo, nahimo gani na nga nga sakramento. Wa po ta magdili og kaog karne. Yes. So mao po siguro na Brad Boy og attorney ang gipasabot ni Pablo sa Galacia 1:8 nga mga tao nga nagtudlo og lahi sa ilang gitudlo. Dili Correct. na mga paring Katoliko. Na ilabot na. O lagi. Okay, kanang murag dunay lahi dahil gihatag ni Brad Nick nga may kalabutan kini sa uban nato nga mga kaigsonan nga Okay no, doon ay usa ka pangutana diya sa social media no o Facebook. Ningon siya nga Vatican II is the cause of today's decline in Catholicism. I could not agree more. Diningon pagid siya nga kung imong lantawon ang mga naa sa pulpito nga mga pari, wala nagiwali ang mortal sin. Kung naa kay pagsupak, ingnon ka nga ay oo tungod kay wala naman na gitudlo sa Vatican Council II. Mao na nga ingon niya nga ang Vatican Council II mao kuno hinungdan ni nga karong mga panahon na niubos ang Katolisismo. Muna unsa may atong pagtin-aw ani no diya sa yes, social media. Actually, yan ang utana ni Katoliko. kining pag-ingon nga ang tungod sa Vatican Council to it is the cause up to this decline of Catholicism. In the first place, wa kini niya puro ra ni pamulong wa gini unod, wa gyud suportan ni unsa ka tinuod nga ang Catholicism ni decline miubos. So dili ta maulaw ba ta mag-istorya nga kanabang wa tay igong ebidensya. Pero ni atay bago ko lang nakuha kini nga data mga igsoon. Di bago-bago. Bago nakuha pero niadto paning sa tuig 2013. So
So mga 7 years gikan karon nga ang mga Katoliko sa tibuok kalibutan moabot na ta og 1.3 billion. Ha? 1.3 billion. Usa ka billion og 300 million ka mga Katoliko sa tibuok kalibutan. Gawas ni sa Time Magazine ni adtong page 34 to 35. Gawas sa Time Magazine sa Disyembre 23, 2013 nga mauna ang kinaghanon sa Katoliko sa tibuok kalibutan. Unya ilaning gibahin by regions. Kung ang region o sa nini South Asia o sana ka region. Unya ug gani sumala sa ilang statistics nga by region nag-increase ang Katoliko by a certain percentage. Sugod ta sa unang region sa Central America, mao ni ang 50 states of America. Adunay sila'y 164 million Catholics. Unya nag-increase pa ni by 5%. Ang North America, sa pa sa Canada ug bang bahin, aduna sila'y 86 million Catholics. Unya nag-increase gihapon ni og 5%. Sa South America, sa Mexico, Argentina, sa pananguban, Brazil, aduna sila'y 343 million. Unya nag-increase pa gyud ni by 6% per annum, per year. Og sa Europa, manang sa Spain, Portugal, unsa pa na nga mga nasod, Italy, Russia, adunay 286 million is 286 million Catholics og nag-increase og gamay lang 1% per year. Sa Africa, sa ato pa ang continent sa Africa, sa Angola, adunay 194 million Catholics og sila ang labing dako nga nag-increase sa matag tuig. This increased by 22%. Og sa Oceania, kining Oceania mao ni mga nasod sa Australia, Papua New Guinea, o uban pa nga mga nasod, aduna sila'y 10 million. 10 million Catholics. Og nag-increase sila by 9% per year. Og dinhi sa Asia, sa ito pa, Pilipinas, China, o uban pa, Malaysia, Singapore, Taiwan, Thailand. Niata sa Asia, adunay 132 milyones, 132 millions Catholics, og nag-increase ni og 12% sa matag tuig. Nya asa man ang gingon sa atong mga igsoon nga ang Vatican Council mao'y hinungdan sa pag-ubos sa Katolisismo. Attorney, pananglit og ang nag-question iyang gi-pinpoint pod ang moral quality ba sa mga tao kay basig gitumong anong daghan mga buluyagong Katoliko ron. Ang ato lang god ana nga kining simbahang Katoliko tukod ni Kristo niya sa Biblia attorney giklaro na gyud nga sudlon gyud ni yawa nga nagiyawa nga mosulod ani. Ang ato na lang nga dili ta magampo nga maguba ning simbahana. Mutabang tag-ampo para makurhian ang mga sakop nga tuana na nalingog na siyawa. But pasabot tabangan natog ayo ning atong simbahan kay ospital man ni sa kuna pagkamatarong attorney, di ba? Term ni naagali ni sa Facebook. No, ospital man sa makasasala ning simbahan, di ba? So, ang kuan for bread, ang atong Ginoong Kristo wala magsaad og perfect nga simbahan. Yes. Christ never promised a perfect church, but divine church. Unya dili pa na makita nato sa pagkakaron. Kay niya pamantan ning kalibutan. We are still in the pilgrim age. Naglawig pa ang simbahan. So di pa nato makita ang perfect church, mga igsoon. Unya nailay pangutana pero ano kay igong panahon. Nga gano kunong kaning ang
kuan ko no, ang da sa pulpito, wala na daw gitudlo ang may tungod sa mortal sin. Mga igsoon, wala pa galing ang Vatican Council, mabitang nasayod taon sa ng mortal sin sa atong katikisim. Kay gitudlo na na. Pag-abot sa Vatican Council to, wala na gitudlo, kay gitudlo naman, saon pa ba? Human na. Pag sige pa nagwali ang pare sa mortal sin, nga gitudlo naman na nato. So na nga sa panahon sa Vatican Council to, wala na gitudlo, pero naagi hapon na ang sala nga mortal sin. So mga igsoon, siguro sa uban nga mga sunod Domingo po, ato pa ning mao ni mga igsoon ang grupo sa SSPX kon Society of St. Pius X, mga ultra-traditionalist ni mga igsoon. Daghan pa nga atong mahibaw-an ini kung magpadayon ta sa sunod Domingo po. Okay, sa makausap pa, ako mayon ganinyo nga hangtod sa sunod Domingo pohon kini si Brad Boygador Silbert, ug mga kauban, hangtod sa sa sunod Domingo pohon. Sa ngalan Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. Grupo sa SSPX kon Our Lord, our Savior, Mubalik na punta sa kuan ini. Mubalik na punta sa Emmanuel, Prince of Peace, begotten of the Father's love, born to set us free. Let heaven and earth sing His praises, His righteousness proclaim. Let every heart rejoice in His love and magnify His name. Let us tell the world of His love. Tatak RMN. Ang Biogesic maayo gyud di lang hilanat apilsad sa sakit sa ulo. Kasaligan ng kamaayo ug pag-alaga kay kung isog na tambal basin makadaot. Maayo gyud ang alagang Biogesic. Ingat. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult